samahan nga gihingan sa ngalan nila. Ang matag usa iyang gigasahan ug hiyas nga mga balaan. Susihan ang mga gasamo ug gamita kini sa Ginoo. Ihalad kaniya ang mga gasamo alang sa buluhaton sa Ginoo. Magwawali ka ba? Sugin lang ta sila sa mga pulong ni Jesucristo. Pagkatahon gyud sa mga tiil nagdala sa maayong balita. Susihan ang mga gasamo ug gamita kini sa Ginoo. Ihalad kaniya ang mga gasamo alang sa buluhaton sa Ginoo. Nagtutulo ka ba? Tuluan ta sila aron nga ikamantalata. Ang kahibulong nabuhat niya kay siya gamanan og manunubos. Susihan ang mga gasamo gamita kini sa Ginoo. Ihalad kaniya ang mga gasamo alang sa buluhaton sa Ginoo. Magsusulat ka ba o mag-aawit? Hiyas nga sa aron nga magamit. Pagpakailap sa maayong balita, mahitungod sa kaluwasan niya. Susihan ang mga gasamo ug gamita kini sa Ginoo.